Konnichiwa minasan. Konnichiwa. Ato ang background minasan, Mount Fuji minasan, sayang lang kay wala yung snow cap sa taas. Minasan, watashi no namae wa Rikuso desu. Ay, ringa desu. Philippine kara may rimasta. Minasan no, nagbuhat og page minasan para lang ipadayon ang akong lingaw minasan ba kay vlog ko minasan para ang purpose minasan sa akong pamilya minasan ba. Pamilya po nang dili ngawon ba. So nalingaw po niya akong paritripad nga piting bulay uga po kayo nga na desisyon nga sarili lang iya. Di amo lang ipadayon po ang mga guwapong mga lakaw diri sa Japan. I-grab na mga opportunity kay technical intern training program visa rami so 3 years rami. Oh. So happy pod mi daghang tawo nga naga-support sa mga para makasuroy mi sa lain-laing lugar nga among gusto maadtuan diri sa Japan. Salamat kayo minasan. Kung gusto mo mutanaw sa among mga lakaw, pakipalo lang minasan. Arigatou gozaimasu. You shoot!